Biyag ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Umayak man manang. Ana. Sumber ka Alala, kumay ka. Agyaman nak manang. Anyat gagaram. Umayak ko mabumulod iti kwarta manang. Damag ko ngamin naglako kayo kano iti pinyayo. Pag-enroll ko madya ka anak ka manang. Bayadak tumot laang. Awang mo kwarta kun ana. Gimatangak nga minan iti tsinso nila kay kong. Kasta ya? Ang nukayat mo mat, gatang kon, tawid mo adaga kan ni nanang. Ha? Di yung mo alam asikason day jay adagayo. Iso nga ila ko yung laangan. Ikwa. Mayat kan ading ko. Mapakinabangan pa iti kwarta, mapaglakwam. Kunami nga ron ngayon ton ada kwarta mi kat. Pabuldoser mi, tanapintas day jay amapatad manang. Kaanong tupay day ta? Nangin na ti abang ti bulldozer itan. Pangalaan nyo nga iti pagpa-bulldozer yaw. Ha? Ila ko yukit din, ading ko. Siyak ti manggatang. Adamot gayang paggatang mo manang. Umutong ka. Agdiskarte ak iti pagbayad ko, kasjay. O anya, mayat ka? Gatanga kung titawid mo adaga? Pagsaritaan mintupay nga agasawa manang. Sikat yung desisyon. Saan ajay asawam, Awan bibiyang na iti daytoy. Ta saan namot atawid, ti daga. Si kamot, ti akin tawid, iti dayjay, ading ko. Iso nga ila ko mun kanyak. Mabitlaing. Atay. 5,000 dayta, ading ko. Advance abayad ko daytan. Anya, ilakom titawid mo adaga, ana. Uwan ko mananang. Gipit kami ngamin talaga. Pag-enroll dya po kuyo. Sayang day jay ilakom, ana. Nanang, saan na sayang? Siyak mo timang gatang. Awan mo't sabsabali, sana yan, nanang. Kan may isa. Di da mo lamas asikaso day jya daga. Nakasamsamakan. Di da mo masango amulaan. Di da kla matultulan. Naglawat imulmulaak iti pinya. Laya kanda dumapay. Nalawa pa'y tayo minulaan mi iti aba. Bayadam nga rudan manang. Takasapulan mi talaga ti kwarta. Sige, ading ko. Umay ka. Mapanta, ijay siled. 3,000 pesos manang? Wan, ading ko, pasensya ka, tani, awan mo't pagkas ko. Installment pa'y laang Sa nabalit binulan mo't nga agbayad Manang. No, agbayad to iti matrikula, jay anak mo, ay umay ka laang kanyak. Tamang tedak. Alala, awato munday ta. May mayaton, ati kasta. Ngamtay pulos nga awan. Dakal mo't daytan 3,000 pesos ko naman. Pangalaan pa'y iti kastangay. Malalalan, itulin munday ta 3,000, ading ko. Sige nga ron manang. Mapanak man nagbakasyon ni dyan lugar da Mario Pasita. Nagaddayaw. Mabandog kayo lang agbiyahe. Isudan ate eban nyo dito, Kano mapan kayo idjay, amangan no saan da kayong tuman palubusan nga agawid. Isudan ti umay dito, nanang. Naganda yun tumot nga minti lugar dyan asawa na. Isu nga ro di kay mapanan. Tama bandog kayo lang agbiyahe. Agasam ta 8 nga oras ti biyahe nga Maktangan kayo lang agbiyahe, nanang. Kaya't na nga ro tagaliwaksay. Apay ay alapdam bakit? Saanan?
Ang mga nutila may bagbagadan tumanen kan ni nanang. Ah, Ang mga no sugsugan da. Tapno isudan to, tipang tidan ni nanang itinabatbati adagana. ha? Datayo, ti rumbeng amang ipatawidan ni nanang itinabati adagana. Datayo, ti kadkadwa na dito'y balay. Nukas jay nga agsakit. Syakmat, ti mga asikasukan ko na. Syak, ti gumatang iti vitamins na. Ken syak, ti mangpakan ken ko na. Iswa rumbeng laeng asyak, ti pangipatawidan na itidagana. Apay, di ka pa'y lamap na kititawid mo. Ay, pasita. Nor arigan, si katikalawaan ititawid. Tas ika mo tinakakaamuan ang gudgudwa kadag ititawid yaw. Pinilim pa'y tinapintas ti lokasyon na. Ay na, sumanao ka man ako nakon, Berting! Ha? May ranranod ka mo ta! Ah, Para maglakad na tayo asang kapamilya ter aramidek. Sana ya? Siyak ti inauna babae. Iso rumbeng la ang tinaramid ko. Awa na. No di ka agbalin awais itan. Ay, awan ti magimulam. No agkuneng-kuneng ka. Awa na. Matay ka anak ka nga, Berteng. Pinapintas yung magaya man to'y family house tayo, pasita. Ay, kawa na. Saan tayo na family house da ito? Manong Mario. Ah, Kahit ko asawan, balay min da ito. Tada kami iti asawak ti ng papintas. Sanin ama ko na a family house tayo. Balay min da ito, manong. Ah. Impatawidan ni nanang kada kami. Tada kami mat, timang pakpakan ka ni nanang. Pasensya kan manong Ang nasaysayatan, tay ibagak ti agpayso. Amangan ki dino adapay lan namnamaan nyo pagbibingayan tayo. Awanan. kastaya din ko. Ketuan No kayat yo, ti umay agbakasyon, umay kayo latamot silulukat mat, to'y balay me. Para kada kayo, Manong Mario. Agyaman na ka din ko. Kanun gayam. Ang mga nuadaan mo mabayar, iti daga. Apay, ila kumutan, tay daga, Manong. Huwag ko ma. Ada kami nilakla ko da adagay, di lugar da bakit. Kaya't mi agatangan. Ngamawan paggatang mi. Isuan na panunot ko nga ilako lang ang titawid ko adaga dito Sige Siya kung timang gatang. Ako tayo sa balik ko mabayar, ading. Nay, apay Manong, di mo kaya't asyak timang gatang. Saan mo takas ta? Ada na ibaga ni anak kanya. Di ka masaksakitan Hanggang binarat mo ka no, tidagana. Installment pa Ay na, talaga mo't akas dyan, ti presyo dyan dagana. Tanakita mo't, pinabuldoser kon. Pag numarak mo't din ti ginasgastos ko dyan daga. Si Kamano di mo ila ko iti sabali da dyan. Siyak, ti manggatang. Mayat ka man wenno saan. Kan, siyak mo't ti mangibaga iti presyo na. Presyong agkabsat mo't din, Manong. Musab sabali, sana ya. Ila ko yung lagayam nagititawid yu adaga. Sa nabali nanang, taigatang mi iti sa bali adaga. Adadaga agatangan mi, di lugar na bakit. Ay nanang, saan da mutla ang mapagnumaran ti dagada dito Saan da ang maasikaso? Isuan na saysaya at no ila ko dalaangan. Ken may siya, siyak mo ti manggatang. Awan sabsabali nanang. Sana mapukaw ti daga nga impatawid yo kadagiti kakabsat ko. Siyak mutlaang ti manggatang. Kasanang war pasita. Pagsaritaan tanti presyo ti daga, tagatanga mo. Mabalit na kit kas ko tapno maigatang kumutla dagos. Sige, no cash, nalakla ka ti presyo na, Manong. Ngam no kayat mo mo ti installment, nangin na basit ti pagbayad ko. Anya? Kasti kayat ko, tapno maigatang ko adagos. Okay. Umay ka nga rod. Mapanta ijay silid. Ijay ti pagsaritaan ta, Manong. Kan agpinirmata iti kasuratan. Manang pasita, agbayad manan iti matrikula di anak ko. Iso nga umayak manan agsingir. Anya? No nakabayad akon. Nabayad ak aminan. Abay, di ka aglis-lis tayo. Saan ayang aging gano Disyembre ti panagbayad mo iti 2,000 iti binulan, manang? Adamot tayo
advance ko kan kaidi. Sana ya. Nabayadak amin na. Naging ga iti December. Ni, apay ngay akasta manang. Awan saritaan ta akasta. Ay, no kasta nga agreklamo ka. Sige, sublimon tidaga nga inlakom kanyak. Ngam, bayadan mo't amin ang nagasgastos ko. Tanay, dakilan tinagastos ko iti dayjay adaga. Ay na. Ay. Ay na, nanang, nabayagan day tang uyok yu ah. Dinsam tumalab dagitay agas yon. Ay, bakit akmat nga minan? Umadan ni siguro na ati apit ko. Mapantayo lang di ospitalan. Ay, saanan? Agimbagak tulad tano agimbagak. Di kay mo nga rod agim imbag nanang. So nga ipa-confine kayo man laangan. Ay, gastos lanay ta. Basta yung ospital kayo. Ay, apo, nalakaya ti mapabasol no at dadaka sa mapasamak kada kayo. Ang mga no ibagada pa, binaybayan kayo. So mapantayo di ospital. Yawid akon. Diyak kayatan dito ospital. Nanganusan nyo pa ilaang ti agtalinood dito ospital. Naimbag dito, ta nakadextrose kayo. No ije balay, awan dextrose ije. Nakapsut akon. Matayak matlangan. Saan pa'y nanang? Di kay pa'y matmatay, tani. Adu pa'y tijak nalpas. Masapol nga ilakad ko pa'y dagijay apapele sa pirmaan nyo. Ay, anto yung tiagas ni Nanang. Oh. Ay, nasaya at tadakan. Ay, sige, pag tumaramton ni nanang, tarumwarak. Inak ituloy ta ilaklakad ko apapele sa pirmaan ni nanang. Dayta ka ti una mon. Imbis ati salunat ni Nanang. Ay, sus! Importante da ito'y lakay. Narigrigat nga ilakad dayjay no awanan ni nanang agpirma. Nuan niya launay ati di ka. Hey, di kan agsaupay. Ah, Nalawati daga ni nanang ang mapanawan na. Rumbeng la asyak, timang ipatawidan na iti dayjay. Tasyak met, timang papaagas ken kuana. Oo, nailakay. ay, nasaya tadakan. Agsungsung abo ni Nanang. Ha? Ipanlansa talagan. Aguray! Aguray! Iruwar ko na gito eh. Iruwar ko na gito yung papeles. Nanang! Apo, lakay, tulungan na ka. Igamam to'y tamark aginatang ko. Tapag tamark kak ni nanang sakbay amatay. Anya ka din dayta kan aramidan, pasita. Is! Adata. Hala, timay sapay aramay mo nanang. Adata. Nang. Nanang! Nang? Nanang! Nanang, ala, nang, ay apo no na impaglakit din ta na abutak pa'y tibiyag ni nanang. Natayan ni Nanang, ang dagita pa'y nati ibagbagamat. Ay, uwan. Nanang, ay napo, nasakit di po pusay mo, nanang. Anya nga rod ngay, no agpatinggala dito yan tibiyag mo. Ay no, awan mabalin may, nanang. Sige, kapi kayo. Ana? Nakasarita ko ni Manong Mario. May papan iti da ito eh. Duan ababoy, tina party. Kat pagbibingayan tayo ate na igatang iti baboy. Kan agparti tayo tupay, intun tabon. Manang. Di yun namaan ti maurur nga abuloy Tapagbayad ko dayjay, iti nautang ko, pinagpapaagas ko, idi, ken ni nanang. Uwan manang. Sana problema dayta. Kenwen gayam. Siyak, tinang ipatawidan ni nanang, iti nabatbati adagana. Tapno di yumot ko na. Ato iti kasuratan. Basaem, ana. Tapno, awan ti maibagbagam. Impabasak moten, kini Manong Mario dayta. Lakay, kitaam ka di dayto. Apay tabarokong mo. Apay ngay. At naarikap ko abukol. Ay na, nasakit no igamak. Anya, ay sos. Anya dayta ngay. Ay, intag pa doktor. Tapno maamuan ta, no nya dayta. Ay, lakay, kanayo na ka maulaw. Awan ganas ko amang mangan. Kimutong ka pa yan
Kun bimakit pa inti lang am. Ala. Agrobot ka, taintag pa doktor. Ay nalakay, apay ngay anada, nagitigas to ya sakit. Jagbay kayat ti batay. Ay na, saan ka pa'y amatay? Magasan ka pa'y. Basta surutom amin ngayong bagat ti doktor. Uray, tadamot kwartata, pagpaagas mo. Wanangam kas na jakpat yun nga, the breast cancer ko lang kay. Sigun iti doktor, kat saan pa'y anak araw. Magasan pa'y ka no. Basta tong paalam amin ngayong bagat ti doktor. Wala kay. Uray maibus amin na kwarta talakay. Basta maagasan nak. Jagpay kayat ti matay. Nay, di ka pa'y may nakarumbot bakit? Kat ni schedule ti panag-chemo ita, sana ya? Maibusan ti kwarta talakay. Ah? Isardeng kun san ti agpagas. Awan kartatan. Adda pa'y. Usa rin ta pagpaagas mo da jay. Maibusan lagay. Awan kanuntan. No ibusan ta day chay. Ay na, mairemedyo ti kwarta. Daitakid di salon at mo, ti kapat ga na panunutam, tapno agimbag ka. Abay ngaya kastoy di mabaspasamak kanyak lagay. Abay ngaya jakmat lang amin nagimbag. Sige, agrobot ka kay din. Tama pantay di ospital. Manang pasita? Si kamot gayam, ana. Wen manang, kumusta kan? Kastoy ading ko nakapsutak lata. Ay na, grabe mo tikim mo to nga manang. Awan nga rod. Awanan kwarta pagpagas ko ading. Naibusan ti urnong mi. Nailakok pa yan dagiti dagdagak. Namdya mo laging bagan. Ha? Ay nahapong. Kasyandak kumading ko. Tulugan dak. Tapno aging bagak pa'y. Wen, di ka madanagan. Nagsaritaan min ka ni Manong ti maipapaniti dayta. Amo mi akasapulam ti tulong mi ita. Iso asidadaan kami at tumulong kan ka. Gihaman na kading ko. Kat pagkawanan da ko ma. Nagbalinak ngamin nga gumakapsat tiyo. Hininot matlaan na ibos. Kapo iti pa nagpapaagas ko. Namiris kunti bindot ko ading. Iso pagkawanan da ko ma. Ala, di mon panunutan dayta manang. Agpaimbag ka kiti. Uwan, ikarigatag ti agimbag. Tapdo pasul nita, tinagbasulak ka na kayo, iti kamsat taning ko. Saan anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo no naagom ka iti padam at tao. Iso ano di mo kaya ti makarma, agsingsingpet ka. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasalitaan, diti drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.